Whoa, oh, whoa, oh, whoa, oh, whoa. Kayo'y tanan si Atty. Carlo Nograles, adunay malasakit, labaw na sa tanang nabawin nyos. Andam matapang sa mga nanginahanglan, na wala'y pagtuwa-tuwa. Kay gipang gamitanan, amo nang nasulayan. Kay gikan pa sa amahan, tatak Nograles na tanan. Karon ania na siya, si Atty. Carlo Nograles.